Hello mga inday, mga dudong. Welcome to my channel, ang Dudes Turta. Karon biyahing Davao City ta para sa dripping namo ni Ading. So from Tagum City, Carmen, Panabo City to Davao City para sa among vitamin C. So ruyon ta ang klinik ni Doktora. Pag uli, sabay ta, mga untagbalot sa Carmen, mapirting lamia. Mga dudes, tara, sabay ta, magturta. Okay, going to Davao City, nata sa Kakatsu Pagawastan. Okay, sige din. Masigod ka. Okay, mahulog ang ipon. Going to Davao City, ang among driver si Ading. Mau ni si Ading, introduce si Hi Ding, hi. Hi, ako si Ading. Si Ading, mau ni si Ading, introduce na to ha, si Ading mo ni ang among cancer survivor, pinakaligon sa pamilya. Kay wa jud nagpapildi sa ihang cancer sa karon, ligo na kay nagdrive na og pinakaswerte kay kauban iyang jowa. Are yang uyab si Pati perting pa. Kano sa kay kading nako anding na diagnose as cancer patient na or leukemia 2016 ba to? Basta age ka 20 pa no? Mag 21. So si Ading mag 21 pa ato sa October month of October 2. October 2 niya 20 pa si Ading, mag 21 pa ka December 1. And si Ading karon is 24, mag 25 karong December. So bless kaayo, survivor, the cancer survivor. Plus napay regalo pakapin nga iyang gwapa nga. Okay, istoryahan na nato ilahang love life unya. Napod si Ate MC mo ni ang editor. Magpaano po doon, magpa-drip pod og vitamin C. And si Kuya Gerald mo ni lang kuya mo ini ang pinaka kamagulangan sa ilahang nga mag-igagaw. Kinakusgan gikan sa Japan pero pagkabalik tungod sa pandemya, tungod sa ato ang virus karon sa sitwasyon, pero vaccinated na mi tanan, safe na mi, pwede na mi mulaag, pero amping gihapon. Mao magpa-drip ta kamo, kung gusto mo magpa-drip, i-contact lang ni tudloan ta mo asa mo adto, asa ang maayong nga clinic nga atong padripan. Istorya na tatagamay sa panahon si Ading gina-chemo pa for 2 years, more than 2 years, pero ding no 2 years. So ang himo ni Ading magpa-drip lang si Ading og vitamin C with iron kay naaman siya hay cancer, so na siya leukemia. So tungod sa iyang pagpa-drip sa vitamin C and iron before sa iyang chemo and after sa iyang chemo, nakatabang kay ang iyang mga lab test, good tanan, maong dali lang siya na ayo, so wala kaayo na ladan. Bisan pag kamo kitang tanan nga wala tay sakit, kung lain atong lawas pod or sa dili pa maglain atong lawas, pwede na ta magpa-drip para mas maayo man daw ang prevention is better than cure. So dapat prevent na tato daan sa samtang wa pa ta nagsakit, pa-drip na ta para mo taas atong immune system. Sa puhon sabay ta. So karon uban sa ato kay hatod ta mo ito ta mo sa clinic, pag kanindot sa clinic ni Doktora Coaching. Sabay ta ayo mo pagbiya, pwede ta mag drip og vitamin C and with iron, vitamin C and gluta. Mao na ako vitamin C with glutathione pero wa pa may effect. May effect. Okay mga kadods, si Doc Coaching sa ilang clinic na po sila gina-offer ng other services. Kung gusto ka toxify, makuha ang mga daot sa imong lawas, mga excess sa imong gipangkaon nga naa naka-stuck na sa imong tiyan, o kaning mga arthritis, nakigibati, sa panang inyong mga sakit, bisag cancer, mga breast cancer na ay mga patients dito nga sige og nagapadrip sila and kuwaon nila ang mga unsay mga hugaw sa imong lawas nga cause sa imong sakit. Pwede ko ninyo makontak kay tudloan ta mo kay tested na kaayo sama kay Ading na didto siya nagpatabang
immune ang iyahang kaligon sa lawas. Permi nga dili dayon siya maluya og maligon siya og tungod sa nakadugang pa ang nakita niya ang pinaka vitamin A sobra pa sa vitamin C. Gerald, no? Sangugan. No? Okay, sige, pohon. Sige, dili lang mo ni atong lagawan. Okay, dili lang mo ni pohon na pod tay lagawan nga laing lugar nga pwede nato ipakita nga pwede pod laagan sa atong mga kaubanan. Wow, naagi mi diri sa simbahan sa Cathedral sa Tagum City, katong dako nga simbahan. Ayan. Diri mi nagasimba. Usahay. Okay, mga kanod. Sige. Well, magbiyahe ta, magchika-chika ta. Atong chikahon ni si Ading, ha? Kanus atong pangutan-on ni kung kanus sila nag-met. Ang first met ni Ading og ni Pati. Alapat kanang kanus aman mo kuan, di ba nagsakit man ni si Ading niya, di naman ni kalakaw atong time. Nga kung sa kayo mo nga year gani ding 2019. 2019 sumupa pag kuanin mo no Laboratory. Laboratory. Maglaboratory ka sa hospital. Okay, no. Oo, tapos si Pati naa sa hospital nag-duty. Information. Wow. Oh my God! Wow! Yay! Tapos Pati sa dito pagkita sa first ni mo ano. Sa first kay macho ko siya ato. Oo niya kay sakit man to. Masculine kayo og tingog so murag maka. Pero nailan siya ba? mag-smile. Nailan. Oh, dili ka smile. Dili ka smile. Nagmas man ko. Nagmas. Di siya mag-smile tapos sige siya mugot tapos CBC. Gano lang. Disclaimer Aquino. Tapos mauto pagka kay na-curious man ko sa iya ha, tapos later on naka-realize ko na friends din mi sa Facebook. Ay search ni mo. Yes po. Tapos ako mga friends Aquino, mga supportive kayo, kitabangan ko nila na makabalik sa ni Dave. Tapos pag nasa bisag luspad pa si Ading ato no. Magsuman. Hindi makita. Ang nakita na kamatso lang ni Ading. Ang kuan pang bong reveal yan. Ako ginatawagan ako sa kong mga kauban sa work. Bong kag og ilong. Si Bong. Si Bong dili Bong. Bong moto. Bong reveal daw ni. Moto ako mga kauban kay ginatawagan ko nila pag off ko niya na siya. But dili kay na mong crush niya. Wala na siya. Sana Antod di ba dili pa to kalakaw si Ading ato no? Di pa katindo. Na pero luya siya, dili kay siya ano. Luyan. Di pa siya nga nakalagsik mo nang after jo dapat maglingkod siya dayon or maguli sa para makarest para magkuha sa result. Dili kayo luya. Nakita na naka-maintenance sa ato ding nako ano. Maintenance pa lang ka. Ako jug help si drip na iron with vitamin. Yes. Dako gyud parang maligon si Ading ato malagsik no mobali. May vitamin C nga dripping pa with iron plus Gisugot na siya. Gisugot pa siya. Wala nakatingog si gluta oy. Wala gluta. Lagi hantod karon sa pila na ka years? 2 years na po. 2 years na. Okay. Apela Jay? Madungagan pa sa tuig. Oo, siyempre. Dagan pa bitag lagon.
Kani sa Carmen. Dili nato padulong sa Carmen unay pa mga maligya o mga sa dalan lo. Maipud ni sila nan kamot bisag init pa. Init ang ko ano bigyag mani. Ikaw din kapit ka maniding ka nga. Diri sa Carmen mo ni diri ang balut capital of Davao del Norte. Diri nato matilawan ang pinakalami nga itlog. Ang itlog, ang lami nga balot. Itlog na alat. Lami nga balot, lami manggod diri ang ilahang sa ginang ginabutang suka. Lami ang suka. Oo. Sinamak. Sige mga dudes, sa ato ning tan-awon ron, makitaan ninyo ang linya, mga vendors, mga stall sa balot, ang balutan diri sa Carmen. Ang kalainan sa unsa ang kalainan sa itlog ug sa balot? Sige, say answer. Ang balot puti. Ang balot away puti. Amo sa itlog. Ang itlog. Dili ang kalainan sa balot ug ang itlog J, ang balot ang iyang balhibo na sa sulod. Ang itlog ang balhibo na sa gawas. Pwede gyapon. Naulaw. Naulaw. Okay, gina-repair ang tulay. Padulong sa nga to Tuganay maniding no? Bridge. Tuganay Bridge. Oh, anak. So, sa may Carmen na nidapit. Yan. Na ay unsa man nga mananap? Na ikagang. Heavy traffic na karonda. Okay, diri makita nato ang diri sa right side ang balutan sa Carmen. Og naapod sa Pikas pod sa left side. Tara. Balutan, na linya na diha tanan ang balutan. Okay. Kung gusto mo makatilaw og lami nga balot, lami nga itlog, adto lang kamo sa Carmen. Og ubanan sa ilahang suka nga perti kalami. Ayan, diri sa right side napod sila balutan mo nang daghan diri. Kadagag itlog nga ilang gipangita. Diri sa Carmen, klase-klaseng itlog ang inyong matilawan. Na itlog nga dako, itlog nga gamay, og itlog nga tama-tama lang nga naanay balhibos sa sulod. Ay lang tong sa gawas. Oy, kawat ang anday ni mo og suka. Sumpay sa katong itlog ay na unsay. Unsa ang kalainan sa katong itlog nga giuyapan og ang uyap nga giitlogan? Unsay kalainan? Itlog nga giuyapan or og ang uyap nga giitlogan. Sige, unsay kalainan? Hindi ko man. Unsa ding? Wala ko. Dili. Ang uyap nga giitlogan lami. Ang uyap utang nga itlog lami. Pero kung ang itlog utang nga uyap katul. Ayun. Pero pati mo na realize G. No? Katul na. Tapos tingin na G, putangin ang uyap. Hindi ka. Sumpay to sa imong kuhan ginaon sa kalainan sa itlog o sa balot. So, diri sa Davao del Norte ho kanindot. Davao del Norte na ay ang cities sa Davao del Norte, ang Tagum City, Panabo City, and Island Garden City of Samal. Okay, mo to sa karon na ata diri sa Panabo City. Going to Davao City. Okay, maagi mi karon sa mag-drive-thru mi sa Jollibee. Pambao na mo para paniud to aron dili na tamag gawas-gawas. Jollibee. Ano to, G? Kailangan GNG si Dayan. Nga to, lost si Dayan kaya dili siya mamahaw kong ano sama siya mamahaw udto? Sabay. So dapat ay kung magpavaksin ka nagpuntag dapat busog. Yes. Busog. And 8 hours of sleep. 8 hours. So advice nagikan kay Doc.
Gerald. O sa atong nurse, Pati. Dapat magpa-vaccine daw. Dapat na. Kaon, ma'am. Magkaon ta sa pamamahaw ta. Sakto nga. Tulog. Tulog. Nya, saktong exercise before ang vaccine. Exercise. Wala man din ginangayan. Okay. Kani payat. Ganito. Ang sa kayo, Imo J. Johnson, no? Imo pa to sa imo pa. Saino. Oh, humana. Team Saino. Yes. Kaduha na, complete. Karon pang Monday ang second. Ah, okay. Ako po, humana. Sa inog yapon. Si mo ding. Na humana, second dose. Imo ding. Astra. Wow, power ni Astra. Work. Uy, ko nila, kung ano isog daw ang Astra, pero si Ading, cancer survivor. Sa imong mga, kung ano to din ka ng, sa gani, tawag ka na, reactions. Isa may na-feel ni mo? Kuan lang, wala na magwala. Kanagi. Normal? Normal lang. Wala eh. So, normal to. Kaloyan. Oh, kaloyan po taon. Kaya ang uban kay perti ng hadloka kay naunsa na daw sila. So normal lang kung naay mga reactions, normal ra na. So mo nang kitang tanan magpa-vaccine na para maka face to face na ta. Kita maulaw din kay practice tag pagka-artista basi mo Jessica Soho de ita ani. Di ba nakasauna gyud? Orated cake. Girlfriend daw na siya call sa IBS sauna. Si Ading. Oo. Nag-decline lang daw. Oh, gani. Anak ko anong gud sila din kay nganong kuan daw naabot daw sa Davao si Bong. Gani. Bong. Bong Rebellion. Bongkag og alam. Saya rin daw yung saya ba? Tama no. Mabait na nakapadaog sa MQTV. Huwag yun daw eh. Wala na breakfast available. Sige, siwan na lang. Sila kasi iwan tanan sir. Imo ding. Forward sa kami. Sige, forward. Siwan. At sa imo te? Say na lang. At sa imo gani pat? Siwan. Siwan imo. Dua, daw kasi one. Daw kasi one. Siwan imo ding. So upat na ka siwan. Ako. Siwan. Imo J. Ano namin call? Ako. Ikaw, pila man ka? Gomo to. Ano mo? Pay chicken lang. Kaya kung sagat naman ang masiwan, itong pay chicken. Pila ka chicken imo J? Kasi 5 oh. C5 daw isa. Unsa to? Kinsa nagagamit sa account? Kinsa gisgutan ni mo J? Si Andot, si Ading. Si Ading Andot. Kinsa ganito J? Istorya ba? Si Ading to. Si Adi. Hindi po si Andot. Pero mas hindi na ito masubscribe. Asa mo kating? Ha? Asa mo ka? Ano ako? We'll be right back.